Kung inyo ka lang gamiton na akong isulat sa inyong kasing-kasing, magtutudlo na sa ano, ang masahay kahit na kamong wala. O gana na kanino ang gahon sa mahal kanta. Kaya mo na, hindi mo na ako sa gusto kong gutuman na sa ito pa na kay amahan. Di mo ka maminaw na ko, kay gabot ini. Ganay-ganay lang na ako. Tama? Tama. Wala, nagsulti ko sa balakas na nagigusay ko. O sinasa Biblia. Sa dihang ipadala ko kanyo ang espiritu nga tao. Yan ang mga magsulti mo. Sabtan yun ang mga ang sandalyas, mahubad din na kanan ang wala ang kasulatan. Naguol ka mo. Tama? Sa dihang ipadala ko ang espiritu na kabalo na kamo nga saktan mo. Isa ka na. Wala mo ba mga tao nga dili gusto mo ka na sa dili mo ang ginako. Kay bisa ka na sa di ko mo atong mo patambal sa kanila ako. Amen? Gusto man siya na bata bata. Sige ingon matuman ang pagkuot dinhi sa yuta sa langit. Wa din matuman. Sige ingon pasaylo ka bisan sa ingon sa pagpasaylo. Wa din ka pasaylo. Bata ba? Mga sige na po ang oras. Bata ba? Ang cross ha? Tong na. Tama man ha? Sige na. Tama man. Magbasa ka ng Ebanghelyo, wala mo kasabot sa ibasa. Tara ng simba mo, naay na balaan ninyo na sulat ni Pablo, Lucas, Mateo, Juan. Tama ninyo. Ginoo, dili ko mosulti, dili ko gan, wa ko ay mo kasama. Mukhaon ako si mong lawas, pero dili ang pulong. Ang iyang ingon na, mga pagkaon pulong. Walang mulinok-linok, kasabot naman mo. Na ang Diyos na bisulutan na ta sa atong garbo. Kaya kung dili mo ka, pahamtanan sa Diyos, dili mo ka mapapatanawa kung maglino, di ba ang dato ang pobre, di mo na? Tama, gyud. Tanawa, nag-abot dahil ang mga ayuda. Tama. Pero kung wala, hindi, no? Wala sa kailan gyud nga nakatugtog mga kuras. Tama. Nangadato na sila pag-ayo, naglisod tong mga tao. Di, may, ganyan mo nino na. Wala sa gipugnan ako ang Ginoo, amahan kayo sa ako pinagkatutan. Nagkagahi na ng tao. Ako yung ginagdatan. Tama gyud. Wala yung season. Anak, ayaw na pangaliw para kanila. Ayaw na pandungin sila. Ako ang Ginoo. Nagrunan ako yung giangam nila. Kasi ang Ginoo, di man ako. Tama. Di, ano ba na? Nga mo may pagsambit yung Diyos, wala, Diyos, wala. Ba't mo ka mo? Hindi. Kung ikaw ang mga nakagunal kasi mong anak, tungkol kay lakot kayo, nahinay ka nimo, di, dahil ka naman ka. Tama gyud. Dalawa, kung dili na po mo yun, kanang diin mo lang ihi, diin mo nanakan, diin mo natumbangan, diin mo natuwag, na at least, na, kabukan na mo dino, himuon na ninyo. O sumsuman sa inyo, ang diin mo na inom. Tama. Ah, grabe ito ba? Grabe ito. Ah, hindi mo lang. Oh. Nalimot na mo sa Ginoo. Tama gyud. Una, inyong isulti, puros mahambog, sa inyong pamalikas, kabalo mo kinsa inyong Ginoo. Kaya inyo lang isapit, Diyos ko lang. Dili mo puno ang inyong sapit ni Kristo Jesus. Kano man? Sa aptik pa mo, ibuhat mo ang iyang balat. Sige mo mugti. Oh, Mary Maria, igampo mo kami, igampo. Igampo ka mo ni Mary Maria. Nang gigamit mo ang imo, kung mo ay nasiya iha mo na yung naong naong na yung gigamit para makasabi mo. Muli ka! Ang iyong batasan! Amen. Sino sa Domingo, Diyos na napatang ako experience ni Jesus? Yung sige mo pamalikas? Wala. Wala. Kung sa may ganong naamay aba experience ni Jesus, sa iyong pagkabata, biglaan din niya ang iyong ina o dito Jesus siyang amahin. Tama? Tama. Unya, kung kasabaan ng bata, dili magkamot. Tama. Isa na pa mag-istorya ko ng isa lang. Isa. Dili man ako gusto. Oh, lain ka. Basta dili mo mutawod sa akong gisulti, ayaw pa pagulbol, ayaw pang liba, paubos ka, kung siya, kung siya pati kinaya, o na lang wala dili, kinsa ang dili mo gusto. Ah, wala ka. Ayaw ko, iig usap. Ganun ang di mga kadri, dili ka mangilaw na ko. Dito mo sa mapalakpak ninyo, kaya pwede dito sa subulungan nyo, pwede dito mo kay. Tama. O dili ko na nimo tagaan, o pwede na po ganyan, dili ka watang. Labi na kung pobre ka, labi na kung mamatay ka, dili na man diya kung wala sa interest dili nyo sa ulan. Tama gyud. Ako lang gisulti ninyo. Teka no? Wala man ako gisulti sa una. Sayang. Gisulti ako sa kingit-kit. Wala magabi matulog ko. Mabuti ang mga kinanihit mo sa rinig ko ni Charlie. Gawas ninyo. Nagkakop na mo ako, nagisulti ko sa espiritu. Dahil ko, gigamit ko ka, karon mabot ka, kang ako gitago kay nano. Maka, maguol man ko kusbian ka mo, kay makita na ko, sige na ko mo hinakto. Tama. Lagi na ko, magtutudlo lang ka mo, dili mo kahigulo. Tama? Tama gyud. Kano man ni mo sige hinok to ko. Sa kaya na sila. Kung na ay makikaway niyo, ang lisod kayo kung naakay na ang dapat tulunan. Di sa usahan niyo nagsulti, di kinamamati. Gabi na, kung naikasina ninyo. Wala sa Biblia? Ah, Nasuko ninyo kay nasina ninyo. Tama. Ikaduha ko, maghiskot ko pala ang kasulatan niyo. Kami ba ay lugay namin ang bit-bit-bit o Biblia. Wala hiraman mo? Tama. Bit-bit, lagi pero wala nagbasa, nagpili og ilang dalan. Mo nagdadahan nun kayo ron, nag-ilog kinsa ang tinuod na simbahan. Tama. Naigo sa Biblia, patayin na ninyo mo ito. Ha? Mag-away sa pagkaon, mag-away sa adlaw, mag-away sa simbahan. Nga ang bibili ni Kristo, ang inyong mga kasigiligan ang ilang buwan na ang templo sa una. Kay naa diha ang mga patay, dilakon ang mga agila. Diha kapukol ay marong kakwatra sila o sila mahimong hari. Tama. Ang akong gipailan niyo, si Kristo yung hari ha, na inyong kanunay gibalansan sa cross. O dito mo magsulti sa tao, o kanudo na po mo sa patay. Nga dili, makasulti ninyo. Di malipay mo, dito ba doon? Tama gyud. Kiginan mo sa inyo ang amahan din isulti sa sala, gawas na ka, o ang bola ka man mo. Ya, sige ka biyaw yaw, wali ka kabalo, unsa ang makagampo, ako isurrender sa Ginoo, unya mamana yung mga sugo. Sige ka daw, matuman ang pagpag din sa iyo sa langit. Kinsa man ang pagpag niya? Ay, ikaw ang niya. Kaon na mo sila mo man. Okay lang. Oh, dito si Kristo. Ganito mo sa ayaw na kamo kaon po sa di ako makapakaon ni po sa. Ang mundo tuslop na. Tama gyud. Kung saan ang pagkawag ninyo, mga Kristohanon, na ikalima naman na ninyo ang lawas ni Kristo. Bakala ko ninyo. Kung saan ang pagtawag ninyo, mga paubsanon, nga bisan sa inyong baba, makadungog mo o nakikaway si Bibak lang, gusto ko man mo. Kung saan ang pagtawag ninyo, ihang mga tinunan. Pero kung nga magbabalaw din ko, okay naman. Ang iyang mga tinunan, dito man sa iyong mga sukab. Amen. Kung saan tawag nyo na, ang gugma mo sa Diyos. Diyos inyong higugma. Na inyong amahan man ang inyong ibusulod na balaw. Ya. Puro kita sa inyong simad. Isa inyong Diyos ya. Tanan ko. Okay. Yung gigamit niyo ang pangalan ni Kristo, maigo mo sa inyong paggamit sa akong ibalang sa akong pangalan. Tama. Pero dili makita ang mga kamong Kristiyano. Ganun. Kasi si Kristo anaa sa labing krus. Amen. Ipadala si Kristo wala ipadala sa mga taong halangdon sa mga dato sa mga ipadala siya sa mga makasasala. Wala karon ang kuna gyud ikaw niyo madako mo sala. Kay ipadala ang Espiritu anaa ko ninyo sa mga taong makasasala. Kato sila wala mo sala. Kamay sala no. Ila lang gilubong ang isa kanila no. Ginoo, amo, ako lang yung gilubong kay basi mas short ko ani. Sige, pangingil na ko. Ako ibalik niyo ang isa ka denaryo. O katong isa, tulong ka denaryo, ibalik niya times no. Tulong ka denaryo. Kato pa, ila pag yun, grabe mo, kaman pag yun niya ang iyang sakripisyo. Kato isa, nagpakamatay pag yun siya. Doble o 5, 6. Costly pa gyud niya. Times to, doble pa gyud niya ang 5 ka denaryo. Bisan nag-angtos siya, bisan kabos siya, nagsalig pa din sa nangaing Ginoo. So, gikuha ang tutay kanila, gidugang sa sobra kanila. Ang nag-ingon, nga gamay sala, mas gamay ang gibayad. Naay nahabilin, kang gamay sala. Pero kanang nag-ingon, kung nakita din, nasa lawayon siya, kung ibalik sa iyong pagka-Diyos nun, napak siya, dakong sala, apan mas dako ang gibayad, naakay. Katong Pariseo, isang to Pariseo. O, kinsa ni mga tanan ha? Kasi inanay mo sa mga Ginoo, nag-alagad kami kanimo. Mga taong nagawali, yung kaya among gibakaon. Mga dato among gibakaon. Gani, nagpuasa kami, nagsakripisyo kami, nagduhod kami. Diba? Nasaulog kami sa imuhang kapistahan. Sa imong anak, ano? Dili ko palilaan ang kobrador sa buwis. Kaya lang sa lagi na magsimba nimo, Ginoo. Kawakan na, tulisan na. Di ko palilaan ako, buotan ko. Sige ko gamit nimo, nanudlok ko. Ano siya? Ibig sa no? Tama. Ato kobrador sa buwis, ang gautang na tao, killer, tirador. Baya itong, angay lang ni ka nako, di ba? Katulad mo kamatay ni Kristo. Di ka may ubos mo na, dugay sa simbahan, ano yun na, pagkikaon mo na. Dugay doon nag-alabag, si Mahoy mo ni Ginoo, ha? Dahil mo yung Ginoo na, naman wala yung mga. Ay, lagi lang yung ako sa diha, kapasakpan. Di nga ba sa Ginoo, kawatan ako. Kobrador ako sa buwis, ikasan ako. Gani wala yun ko, napakabalaan sa iyo sa gibuhat sa mga Pariseo. Kaya sila nagpasa-wasa pa gyud mo, nabuhot pa gyud ang imo, isampit pa gyud kaniya. Maulaw ko, matanawon mo Ginoo, makasasala ko. Ang lang gyud ako, dili ko makaharong nimo, maulaw ko. Kasi ilan? Wala ko nalipay ni ining Pariseo matubangan ako. Oo, pero siya. Kuno ay sa akong templo. Nakakukuno niya. Pero, binuhat man sa tao, mabalakot. Mas nalipay ko na kukubrador sa buhay sa ako sa sana. Ang padako mo, makinusot. Yan ang gitapos, ang subinay, subinay tapos, ang nagpataas, ipaubos. Ang nagpaubos, pataas. Kung wala na sa balaang kasulatan, Pasko ninyo, ayaw na mo gamit sa Ginoo kung nga ayaw na mo pagsawat ng Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Kay dili yung madungog ang inyong pagsampit niya kung adunang kamoy, Diyos ay kasala. Tama. Wa man mo nito o sa inyo matuman ang pagbuot. Wala mo mabito nga pasaylo, aron pasayloon mo. Wala ko no. Diyos ko Lord, sa tumataas niyo no. Diyos, taas no. Tama. The Lord, Ginoo no. Register po ni Kristo. Wala. Duha ka kerubin dinhi sa kalibutan. Good o bad. O ang imuhang ipaanon, ipasulti sa mga tao. Yan ang sa mga tao, imong gibuhat. Hala, kalipay ka, magsaka, pambalikas, kadiyos-diyos, walay nausap sa inyong kinaya, nakabalo mo kinsa inyong Diyos o Amahan. Wala mo sampit mo Diyos ko, Lord, wala wa mo na nakaunang gyapon mo, kay mo man to, kwaon magyud niya ang iya. O niya, katong buotan, kasi dili na mo mainog Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Tama? Pinahabo na mo, mo na natinala sila ang mga bata na luwas. Ano man? Wala na nakasampit. Kaya ang Diyos nakabalo na kung unsa ang inyong ipakikilala. Maluhog naman mo niya. Kay bisan gani wala kanyo siya nakita, pinakaila mo, nakadungog mo kaniya. Amen. Kung nakaila ka mo ka na ko, nakadungog na ka mo sa akong tingo. Kung Amen. nagapasa mo, sa akong ibilin kanyo magalinawon. Nalasa ka mo, malinawon ka mo, kung dili mo, mabala ka. Pasagdain ang mga tao nga nagbugal-bugal ka na ko, nagagamit ka na ko, nga Kristohano, apan walay mga buhat. Nagbugal-bugal ka na sa Espiritu. Kanunay ako nila ipapatay. Basta kaya mga tao, nakaliwatanon, nabutya ka. Mga tao, nagamit ka na ko, mga daktan, padayon ka mo, apan ka mo, ang gusto ka alam, gusto ka na ako, dali ka mo, kay ano na nabiling mo para sa pangyata. Amen. Apan kung mamatay ka mo, anak ka mo sa kabulanan, dito man ka mo sa suko, kung mamatay ka mo, maghari ka mo, uban ka ako. Apan ka mo, ako mga katawan, gilagid. Gibunyagan o gibandungan sa Espiritu, binunyagan man ka mo sa masakong ikapit. Ang anak. Pabilin kamo sa buntag, mamatay kamo. Ura kamo, maatang sa akong gingharian. Amen. Kapag umubiya kamo sa inyong napaandang nga pagtulunan, nga ang bunyag kaluwasan. Bulagan kamo sa Espiritu, huwag kang ang kabalaka. Kaya ang kabalaka, mao ka na yung makabatay kaninyo. Amen. Mao nga ang akong ihusay karon kaninyo, ipahuli-uli ang Israel, ang bagong Israel. Kay dito sa Israel, nahimo akong hari, pero gipatay ang akong mga buhat. Kinsa ang nagparin ako, ang inyong hari, ang nangulo, ang Romano, mga pangalan. Apan karon, gilain ko kamo. Dili kamo mga Hudiyo. Dili kamo mga Israelita. O anaa kini gibilin ko nga sobra og gadon kamo sa amihanan. Unahan pa sa Capernaum. Di nagagikan ang tulo ka hari. Kanang halad kanako kaniadto og mira, insenso o bulawan. Espiritu, bulawan. Mga tao o sa katao nga gipakawalay bili dinhi kaninyo apan mao mas bilingon sa tanan. Ang bato nga walay bili sa kalibutan ng mga tao nga matudan nga mao mas bilingon kaninyo. Amen. Usa kamo o adunay nakikaway o nagpataas kaninyo, pagpaubos kamo. Kaya ang walay bili sa amahan, bililon sa mga tao. Malaman. Amen. Ulahan kamo, higugmahan ninyo ang inyong kamay. Kaon kamo, kung unsa ang gusto nila. Kaya din sa kadlungan, kaya doon na lang ko igihandap kanila. Bisan kini anak sa tao, dili makaluwas, dili makapukong. Kaya ko, ang Ginoo musilot sa mga tao, angay sila. Laglagon ko na ang mga laglagon na. Ipakuha ko sa ilang amahan kung unsa ang ilang binuhatan, ipakuha ko sila o ipadala ko sa ilang gingharian sa sila. Apan ang mga taong maalamon, nanibalik ka na ako, nagagi kaulanan, ihalal-halap sa iyong kaugalingon na rin ako. Ang mahadlok sa kamatayon, mawad-an sa kinabuhi. Apan ang dili mahadlok sa kamatayon, madugangan og sobra pa. Kay karon, ipatong o ibutang ko na kamo sa liko, sama sa talikod. Pilion ang mga bibig para sa bagong yata. Amen. Tungod sa mga pinili, unahon ko kamo sa paghukom. Hukom nga naa sa otoridad. Kaya ang naa sa balahang kasulatan mo ay gamiton sa paghukom samtang buhi kamo. Nagwali siya, ingon ko, buhi o sa mga minatay. O dito o kamo sa dili makita, dito o kamo kanako. Kaya ang anak sa tao, inyong makita. Apan, dili inyong makita ang inyong mga sulatian sa inyong ituuhan naman. Usa, ang magpabilin kanila, pabilin kamo. Apan, ang ubiya o moadto kanako, nakaila kamo sa makaninyo, langan irini, kay nakaila kamo sa gamahan. Diin magtapok ang akong mga karnero. Amen. Mga karnero nga matag adlaw ibantayan sa iyang tinuod nga magbalantay. Ang iyang sungkot, ang iyang sungkot, dili bulawan, dili mahalo, apan iya sa kaliwatan. Hait ang tumoy niini o tulisokon ang inyong kinaya o batasan. Ang iyong tinulungan, hait o maulawan ang mga tao. Na nagpakaroon nun na siya ako ha, apan wala tayo sa liwanag. Sabihan ko kamo, ang gusto ka ninyo, kapit ka ninyo. Ingon nga, gusto ka na ako, kapit ka na ako. O kamo, gusto ka mo kaniya, kapit ka mo kaniya. Pinaagi kaniya Nga kaninyo ang Pulong na nahimong tao o nakapuyo pag-usap uban kaninyo. Aron magpanday kaninyo samtang magpaabot kamo sa kapanahonan, magpuyo o magputli kaninyo na dili kamo masaway sa Diyos na mao'y inyong gipili. Pero kamatang sa Diyos o Amahan o ang inyong kinaya iya sa kalibutan, masulong kamo uban sa kalibutan. Amen. Apan inyong kinaya sama sa inyong Diyos nga maigugmaon, hait mo magsulti, musulti sa kamatuoran, dili ako ikaw lang, wala ako gitabuan, gitabunan sa kantan. Tinuod, iyang gisulti sa hayag, wala niya gisulti sa ngipin. Nakabalo na kamo asa karon ang tinuod nga magbalantay. Amen. O gipahiulit ko karon, ang Israel, ang bagong Israel, ang bagong Israelitanong kusog. Busa ihusay ko ninyo pag-usan. Ang isulat ko kaninyo, kaya nakakini sa malaang kasanatan. Ang Ginoong ingon, ipakita ko ang akong himaya sa tanang mga nasod o masayran o nila ang akong gahom sa pagbuhat sa akong kabubutan. Kung dili kamo matinunghanon kaniya, siya magpabili matinunghanon. Kay silutan gid niya ang mga silutan, ang mga laglagan. Tumano gid niya ang iyang kabubutan. Ingon na ako, tumanon gid ang kabubutan. Ang mga Israelita mahibaloon niya nga ako ang Ginoo. Mao ang ilang Diyos nga gipatay sukat sa maong adlaw hangtod sa katapusan, kay wala gyud nila natuman ang ilang mga buhat. Kanunay sila nakabag-o, kanunay ako nilang gipatay, gibalansang sa krus. Tungod kay wala sila nagtuman sa akong mga sugo. O karon, alanas kapanahonan, espada, tulisokon ko sila, kinsa ang inyong gipasilugan. Ngano, kamo man, nahimo halangdon. Aduna ba'y magbalantay sa karnero, ang karnero, motiman o magpakaon? O basayran o niya sa mga nasod, nga ang mga Israelita nabihag tungod sa ilang pagkalautan. Sa dihang namatay ang Emmanuel. Nabihag kamo og sila na hindi puli nga hari. Gipamatay o gilubong nila ang akong mga gibalaan o gigamit nila ang akong pangalan. Nagbuhat sila o mga balangkway nga kunuhay sila lalangit mo aron makasambit sila. Apan ang buhi na nagkamit sa mga nagpakamatay na nahimong balaan, anaba sa ilang pinuhatan. Kung masailan o niya niya sa mga nasod nga ang Israelita na bihag na tungod sa ilang pagkalautan. Kay kung nagtutudlo sila nga sa pagkalautan ang kalibutan kanan. Kay ila man akong hibutian, gigamit nila, inay manudlo sila, gibuis nila ang balaod, o tungod niini, gitalikdan ko sila, o gitugyan sila sa ilang kaaway, mga makikaway na kanila, o usap, mga matay sila pinaagi sa gubat. Gisunutan ko sila sumala sa ilang mga sala, o kalapasan, o italikdan ko na sila. Busa ang Ginoong Diyos nag-ingon, Pilaagi sa anak sa tao, aron matuman nga mulalong ang akong tingog, ang trompeta, ibalik ko kang ako ang iyang kalako, o dili kaniyo, aduna pa'y labaw ni Solomon, aduna pa'y labaw ni David. Kay si Jacob nagdala sa bag-ong yuta o gisaad ko sa akong katawhan na diin gipabantayan sa espiritu nga nahimong tao. Ibalik ko kamo sa akong bag-ong yuta nga gibuhat o magpili ako o mga bini sama sa mangingon adunay mga bini kabuhi to sa mga Panginoon. Amen. Ibalik ko kang Jacob ang iyang kadato o kaluyan ko ang katawhan sa Israel, ang bagong Israel. Ipakita ko nga ako manalipod sa akong balaang ngalan, magibugal-bugalan o gidala ang akong pangalan. Di ba kaulawan nila ako sa pagsingka nila mga Diyos Diyos. Inig puyo na nila sa ilang yuta di wala kay amay mga kahadlukan. Kaya ako naman ang kahayag dito. Ako, anak sa langit, o anak sa tao, magpabiling buhi, busa kamo, pakatawhan ninyo, na mahimo kamong tao. Mahimo kamong tinuod, nga Diyos na. Amen. Malimta nila ang ilang kaulawan. Di ba, sa diyang nagigusay ako kanino, nagsubok kong naulang ka. Tama. Di abot ko na dito, ang iyong kasubok ka. Malimta niyo, puro kagpapay. Amen. Malimta na nila ang iyong kaulawan. Ilang may kauman tungod sa ilang pagbuti ko na ako. May kini. Tapos ko sila makuha gikan sa kalutaan sa ilang mga kaway. Kuhaon ko sila sa bukid sa Carmel o gamon dinhi sa amihanan. O ibutang ko sila sa akong pahak. O kini mga taong makaitason na nagkamit na nahimong halamdon o sa pagpakadlahan, ibutang ko sila sa akong pahak. Pinaagi kanila, ipaila ko ang akong pagkabalaan. At umpangan sa mga kanasuran, o niya maila. Maila sa Israel. Nga ako, gayon, mao, ang Ginoo nga ilang gipalansang o gipatay, nga ilang tinudan nga patay. Ako ang Ginoong Diyos, maraming balik. Harap pangitaon ko ang akong mga karnero, kaya ako may nagpabihag kanila. Kaya naingon ako sa mga apostolis, kung masulod ka na ako, pagbantay ako, kaya kayo o pamaksod ka. Nagdala akong mga bihag o karon, sila karon, ang ikamit sa anak sa tao. Aron humbaron ang ilang mga simulat kanya mga puno sa mga kalimhaga, mga sumbingay. Magpabilin kanila ngadto sa kanasuran o ako sa ang nagpahiuli kanila sama kaninyo nagikawat kamo sa inyong pagtuo kanako kay nakaila kamo palitin ninyo ang tao na naggamit kanako puyo kamo unan kanila aron masinati ninyo ang tinuod nga magtutudlo. Apan ang inyong amahan nga magtutudlo na sila gipadala, nagbiyahan kamo, nag-ilong kamo, sila ang mga agila. Di kapukod kamo mga bagay nga wala nagabuhat, kamakon kamo. Sama kamo nga gisulod sa bitso, di ay patay ang lawas. Ilubong kamo, bisan ang inyong maayong binuhatan, ilubong. Sabog yapon mo, pamali. Makawang ang inyong mga hinakuhan. Busa ako, ang nagpapauli kaninyo sa ilang kaugalingong yuta. Wala kayo ay mabilin kanina dito sa ubang nasod. O dili ko na kayo sila talikdan. O ibubo ko ang akong espiritu sa anak sa tao, ang pinangga kong tulungan. Sa iya ko gibakot sa ilang espiritu. Dili sila mo baw, dili sila mo balik sa inyong kinayan. Kamong mga tao, na nagbuhat og sa lawayon, padayon kamo. Padayon kamo sa inyong gusto. Apan kamo, akong katawhan, padayon kamo sa inyong pamantay. O kanimo, dublihan pa ang inyong pagtuo. Amen. Kung dili ko lang kayo sila balikan ang akong mga katawan. O ibuko ko ang Espiritu aron mo magtudlo sa anak sa tao. Kaalam, gikan sa tuko ang kanin. O aron tudloan ko ang katawan, aron dili na mabalaka, dili kaulo sa kalibutan. Amen. Ibuko ko na ang Espiritu. O ibuko ko na ang akong katawan. Dili sa kalibutan, magtulok sa mga patay. Sa katawan sa Israel. Ako, ang Ginoong Diyos, mao'y nagsulti niini. Ipauli ko kamo sa pamong Israel. O tagaan ko na kamo, o ganahan kaninyo ang puno na nahimong balahan. Amen. Kung inyo ka lang gamiton na akong isulat sa inyong kasing-kasing, magtutudlo na sa kamo. Ang usahay kahit na kamong wala. O ganahan na kanino ang gahon sa mahal kanya. Salamat kanina. Ako, mawa ka. Siya, o siya. Dili sa mahimong siya kung wala akong kanya. Ang Espiritu sa kamatuoran. Amen. Kung makita niyo ang Espiritu sa iyang pinanganak. Kung iya gani sa lawayon na siya, nakabalo ka na. Unsa ang Espiritu na na sa iyang kasing-kasing. O siya makita siya. Siya. Ganaw, o ako. Magpakaroon ka. Magpakaroon. Nakabalo ka na. Kinsa ang iyong amay. O kamong akong katawan. Kung alaaba kayong kabalaka, alaaba kaninyo ang kalbo o kakaw. Masakitan pa kamo sa akong gipakaon kaninyo o dili kakapag kamo, mukha o kahit. Mukha kamo sa inyong nanang pagtulungan, di ulog-ulugan kamo, kalpakan. Nakabalo kamo, sa inyong anak. Habang kumukaon kamo, o magpagantong kamo, sama kamo sa kanya sa mata. Makasaban sa ginikanan o malipay. Nakabalo ka no? Kinsa ang inyong amay. Amen. Tinutuloy nyo kayo. Ang gawin, mapagkaon na rin sa iyang mga anak. Nakabalo ka na, kinsa na pagkaon. Tama. Ako pa ka, ang dili mo pagkaon. Lipay ng sulod sa inyong papa. Kaya mo kawas na kahit sa taas. Ang pan na akong ipakaon kanino, mao ang akong pano. Amen. Ang limit. Ang inyong pagkapa. Isulit ka na ako ang inyong kasing-kasing. O kang kamalaka. O ang sangkapas. Mao ang inyong pagtao. O dito ang mga ako. Tumana ninyo ang akong mga suka. Kaya magpadala akong magkataba. Aron makikuban kanino hangtod sa kantaran. Amen. Ako, nagpabilin sa langit. Iniabot niya. So, diyan ka mo niya sa iyong nanungog, isugilo niya kanina. Kaya dawaton sa Espiritu. Kaya ibubo ko na kanina ang Espiritu. Ang ako, isuko, o isugilo niya. Amen. Salamat kanina. Mabuhat mo ang sa inaya. Ang kalinaw. Pag-iyo sa kama. Kaya ibilin ko na sa kanina. Pag-awit ka mo sa akong pag-ampo. Pag-itulog kanina. O pag-aluin niya. Ayaw ka mo pamaka. Tumanahan ako makasuka. O ngayon ka mo, pasayo. Pasayoon ko ka mo. O ka mo, nakasama. Sama sa kong ingon. Wala gani ka mo sa laran. Nakaroon ng halad ka mo. Sa imong kaugalingon mo din. Bisa kasutan ka mo, kahit pagkahan. Magpakamatay ka mo sa iyong kalbo. Kung nani ka mo, pilipihan na ninyo. Kato anong taong kasalanan, ikay usap. Kasi masa, kaya doon na ng konti ng Manila. Ayaw ka mo, pabilin o tutay Kay asig palangan ka. Awitan niya ang pag-antok na akong gitudlo kanina. Kay may katuod ka kung muhamid kung kamo nanabuhay. Sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon sa langit. Ang dalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nagakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, Ginoo, luwasa kami sa dautan. Ayaw niyo mga kanay. Ako ka. Kaysa, malay ka kanya. Ako ko ka. Ang ang Nagpataw malaki. Ang ang kamay. Pabalik ka. Simulan mo kasi sila. Asa? Wala ka. Sa mensahe kanina. Ang mga sa Espiritu. Salamat sa Amen. Bahala mo. Ayaw mo kasi kita mo. Ibis ka mo. Ang patis-tis ang dirang. Wala yung kitaguan, parang magkakabutin mo. Hindi kasi magsalig. Bahala mo. Kailan na sila ng koy? Kailan sa mga kalawan? Patay na gud Kristo. Isok sila na para sa sunod bahay. Ay. Wala signal. Balik-balik na. Sino niya ang nagluto? Adel. Kinain mo lalakad niya. Uyang mo ni. Wala ko ni katalawan kayo. Wala ko ni katalawan kayo. Kaya pantay kayo ikuyok. Tama gyud. Nabali mo kulong tayo dili isok. Among amahan, si talawan kamo kasi imong anak kani kabuangan. Di ba ba? Ya, kamo, kamo man ako man ang amahan ninyo. Ayaw gyud kong sipsipin nga ay ko, dahil na sila ko, ah, bantay ha. Pagilak-hilak pa gani mo. Ikaw mo naman ang unay na gusto biya ko naman. Kuan, do ko. Ha? Sila na ang espiritu na hawa ko sila niya. Ano ako, kuyaw kay ko kung ko. Gawas ni ako. Nakaroon ko sa tingko namin tapos na sa ako man. Paliloy paliloy sa pa. Kailangan ko maksubog ko. Hawa ko na sila. Gusto sa pa hindi. Gusto ko mas pabili sa nako. Eh, Doon sa ni